Mga kauban nga SSS members, qualified beneficiary ba ka sa Unified Package for Livelihoods, Industry, Food and Transport Group 3 kon Uplift Program apan wala makredit sa imong bank account ang financial assistance alang sa buwan sa Hulyo? Asoy ni Social Security System kon SSS Senior Communication Analyst Visayas Central 1 Division, Sherwin Dan Solibaga, dili mo menos 100,000 ka mga uplift assistance payments ang napakyas ang crediting. Tungod matod pa, pipila sa mga SSS members dunay problema ang ilang bank account nga na-enroll sa disbursement account enrollment module kon DAIM accounts. They were notified before pa, no? Dili pod sila ginotified karon lang. So katong pag-credit last July 31, katong unsuccessful nga crediting, gi-inform sila dito sa ilang inbox, no, sa MyDateses account. So kinahanglan atong gi-highlight siguro sa katong mga uban nga wala pa nag-check sa ilang online account. So they have until today to encode or to enroll their disbursement accounts, no? Asoy ni Solibaga, hangtod karong adlaw na lang Agosto 11 ang ilang gihatag nga tagal aron masulbad ang suliran nga disbursement account sa mga benepisyaryo. Namugna ning atong DAIM way back during the pandemic kaya nag-online na gito tanan, no? So we encourage all the members to enroll their respective account, no, like bank account, no. So kay adto nam ko ihog ang ilang mga proceeds, no, any benefit proceeds or loan proceeds, adto nam ko ihog, wala nam ko tay check. So ang amo jung gi-require is they have their single savings account, an active single savings account, and then ilaning i-upload sa ilahang individual MyDateses account. Una is it's either a validated deposit slip or an ATM, basta naaling tulo ka data, the bank name, the account number, and the account name. So, ilatong i-upload ang katong, it's either a validated deposit slip or an ATM, basta natong tulo ka data, and then their valid ID, ila pong i-upload. And then they will have their selfie holding the account and the valid ID. Showing nga sila gito ang nag-upload. Matod pa sa SSS Acting Vice President Visayas Central, Eric Coronado, kasamtangang adunay 33 million nga employed members ang SSS. Apan, 1.5 million ka mga miyembro lamang ang makadawat sa maong ayuda. Apan unsa may mga requirements aron mo qualify ug makadawat og 2,000 pesos nga financial assistance matag buwan gikan Hulyo hangtod Disyembre. Sumala ni Coronado, adunay upat ka mga importanteng requirements ang angay hinumduman sa publiko. Una, kinahanglan nga employed member ang beneficiary. Nagdawat og sweldo nga 20,000 buwan-buwan o ubos pa ug adunay usa ka SSS monthly contribution alang sa tuig 2025 o 2026. Aduna sab dapat aktibong DAIM account ug nalakip sa 2024 Community-Based Monitoring System kon CBMS. Sa group 3 pod, kung sa isa ka household, let's just say tulo mo ka SSS members, no? Unya na igo to ninyo tanan criteria. Usa lang ang pilion didto ang katong pinaka-oldest sa family. Motoy maka-receive. So there are naadyoy chance nga naigo na to ang upat pero wala ta na-appeal dito sa lista. Nunot niini, giawhag ni Coronado ang publiko sa pag-enroll sa ilang mga bank account sa DAIM aron makapahimos kung ugaling adunay mosunod nga ayuda gikan sa gobyerno. Samtang adunay gihatag si Solibaga nga tambag alang sa mga miyembrong gusto mo enroll sa ilang account sa DAIM. Ako lang i-highlight, Miss Andy, kay kasagaran masipyat ang atong mga kaigsunan sa selfie, no? Kay ang sa selfie, sa picture makrap, maputol bitaw ang diri sa kamot. So among iawhag nga please ayaw i-crop ang selfie. Dapat makita nga kamo mismo ang naggunit sa inyong ID o proof of account. So kinahanglan makita po ang elbows, no? Kini si RD Morales alang sa My TV, Cebu.